Genesis chapter 8. Ang mga tubig minghubas. Ug nahinumdom ang Dios kang Noe ug sa tanan nga mga mananap ug sa tanang kahayupan nga didto uban kaniya sa arka. Ug pinaagi sa Dios ang usa ka hangin sa ibabaw sa yuta ug minghubas ang mga tubig. 2. Ug ang mga tinubdan usab sa hiladman ug ang mga tambuanan sa langit natakpan ug ang ulan sa langit napugngan. 3. Ug ang mga tubig sa yuta nagakadiyutay sa walay hunong ug minghubas ang mga tubig sa miagi na ang usa ka gatos ug kalim-an ka adlaw. 4. Ug nahitungtong ang arka sa bulan nga ikapito. Ang ikapulo ug pito ka adlaw sa bulan sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat. 5. Ug ang mga tubig nagpadayon sa paghubas hangtod sa ikapulo nga bulan. Sa ikapulo nga bulan, ang nahauna nga mga adlaw sa bulan, nakita na ang mga tumoy sa mga bukid. 6. Ug nahitabo nga sa katapusan sa kapatan kaadlaw, giablihan ni Noe ang tambuanan nga iyang gihimo sa arka. 7. Ug gisugo niya ang uwak nga migikan ug naglibot-libot hangtod sa mga tubig minghubas sa ibabaw sa yuta. 8. Gisugo niya ang salampati gikan kaniya aron magtan-aw kung ang tubig mihubas na ba sa ibabaw sa nawong sa yuta. 9. Apan ang salampati walay hingkaplagan nga arang katugdanan sa mga lapalapa sa iyang tiil ug siya mibalik kaniya ngadto sa arka. Kay ang mga tubig diha pa sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta ug siya mituyod sa iyang kamot ug midakop niini ug gisulod niya kini sa arka. 10. Ug mihulat pa siya og pito ka adlaw ug unya gipagula niya pag-usab ang salampati sa arka. 11. Ug ang salampati mibalik kaniya sa kahaponon ug ania karon usa ka dahon nga lunhaw sa olevo diha sa iyang sungo nakutlo. Niini nga pagkaagi nasabot ni Noe nga ang mga tubig mihubas na sa ibabaw sa yuta. 12. Ug mihulat pagayod siya og pito ka adlaw ug unya gisugo niya ang salampati nga wala na mobalik kaniya. 13. Ug nahitabo nga sa ikaunom ka gatos ug nahauna nga tuig sa nahaunang bulan sa nahaunang adlaw sa bulan ang mga tubig mihubas sa ibabaw sa yuta ug gikuha ni Noe ang atop sa arka ug siya mitan-aw og ania karon ang nawong sa yuta namalana. 14. Ug sa ikaduha nga bulan sa ikakaluhaan nga pito ka adlaw sa bulan namala na ang yuta. 15. Ug nagsulti ang Dios kang Noe nga nagaingon. 16. Kumawas ka sa arka, ikaw ug ang imong asawa ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang mga asawa sa imong mga anak nga kuyog kanimo. 17. Ug ipagula mo uban kanimo ang tanan nga mga mananap nga anaa uban kanimo, ang tanan nga unod, ang mga langgam ug ang kahayupan ug ang tanan nga mananagkamang ibabaw sa yuta, aron sila managsanay sa yuta ug managpamunga ug managdaghan sila ibabaw sa yuta.
18. Ug mingkawas si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki, ug ang iyang asawa, ug ang mga asawa sa iyang mga anak kauban kaniya. 19. Ang tanan nga mga mananap ug ang tanan nga mga nagakamang ug ang tanan nga mga langgam bisan unsa nga nagalihok sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang nanggawas sa arka. 20. Ug mitukod si Noe og usa ka halaran alang kang Jehova, ug mikuha siya sa tanan nga mananap nga malinis ug sa tanan nga langgam nga malinis, ug mihatag siya og mga halad nga sinunog sa halaran. 21. Ug si Jehova nakapanimaho sa matamis nga kahumot, ug miingon si Jehova sa iyang kasing-kasing, dili ko na pagatunglohon pag-usab ang yuta tungod sa tao, kay ang tuyo sa kasing-kasing sa tao daotan sukad sa iyang pagkabata, ug dili ako na pagalaglagon pag-usab ang tanan nga butang nga buhi ingon sa gibuhat ko. 22. Samtang ania pa ang yuta, ang pagtanom, ang pag-ani, ug ang kabugnaw, ug ang kainit, ang ting-adlaw, ug ang ting-tugnaw, ug ang kaadlawon, ug ang kagabion, dili magaundang.